Good morning guys! Sa dus buntag kagubo ta daring mga ijaan gadi-gadi ning mga gwapang ijaan. Yes manang nagkaon. Gwapa, teka Ay sana all gwapa. Nga do kung nanguha ko na nag-jacket kay sulong ko sa gira ron. Pila ka buwan og pila ka tuig na ko way sulong-sulong gira. Nulong kay may malikag monetize ng mga tao. Oo. Oo ka. Tesa. Kaning jakita kay sikat ni YouTube. Dihang kurami, dihang nanay, dihang ati Ali, bawang tiri nasuo ba ni? Nasuo na ati Julie. Wa pod manang. Tawong ka nang. Tama ko nga nalipay po ko, monetize na po. Nanja guys. Tesa. Bitaw guys kuan mga huy ko kay wa na mi kahoy daari. Wa na mi kasuho lagi kay wa man puy asuhulan kay mga tapuan na pag mga manggibugha dani. Kaya kainit ko May no. tatlay kang monetize po sa FB. Unong maitot malagi dapat magali ka happy. Kamo. Balik kayo din sa suon. Kamo, kaya ka ba? Malipay na yung iso, malipay. Ang ubang iso, ni kasakit na. Wala labot ha kay pag umangkin ra ko. Don't do that because Don't judge the people around you. Kamugduk, humay nilubot. Daw umsi kay hatag-hatag. iguang nasulungat ng At tukong nang tananang. So, na. Di ba hatlog na to nang wihas? Tanga na lang hagdanan. Naunlahan naman ta, na namin nangahoy. Basiguan pa'y kahoy. Kamang. iguang nanha. Ato tayo buhaan na suwan. Asa? Himbun. Muna ko na to, sampitar ako. Muna ko kay si manang nagkaon pa man. Tadto tas ibabaw kay musulong tas gira. Dahil isoy, pangahoy! Palina, abot ang mga hoy! Ano ba na? Pagkitag. Di ko. Di magaling mo labas panti. Kahoy na ba? Ato ko? Labi. Oh! Akurat man ka. Wala na pinagpasaon. Aray. Kanim ko ang daan. Sana. Putlon kay nagdam kay sako. Aray. Aray. Ang yan namugsag karong di ko mahagaan. Di naman ko pakit og baki og basol. Mulahot ay kog pangahoy. Kay talawan di ko diha. Kamprag ba guys? Kay talawan kog kamprag. Agoy. Parang iganga. Dara guys, mana ni hang napangahoy guys, wa ko nag-vlog jig ka ng todo kay makiparayt ko na sounds. Na mao na ni guys, napay bughaon na gamay. Dito pa isa kasako. Nagadungog man siguro mo darong sounds. Mao nang wa ko kadto ning video. Kay masayang ra pag ang video. Kaper ba mga hoy rin daghanag umigas, daghay lamok.
So unsa rapod kay nay sounds magtiwas ako na bugha. Diyan na kasi kusbay. Nauli na raman ko na pagapasigsing aw silingan. Buor pagtingog. Diyan nagang kahoy. Mawa ra kalit si manang kay diya da saging ni jang negosyo. Palit. Dengagon ni nang. Ano ko kagagunawan. Pati si ate. Anduay. Labay labang ko kana uwaw ko. Ngayon kagagunawan. Unaw ko ka. Tagpilang kilo na nang. Pasa kaldero dato day kaw. Kay magdeng akog saging day da. Kaldero nga ina nanay kaldero deng agag saging. Kay gikapoy ko masud. Wala nakauli na raman ko daragaw da. Tukas ako. Ugma na pod. Bawo ra mag napa ba ni ugma? Napabay kahoy. Wa naman. Asa ibiyahe? Tagpilang kilo nang? Pila ka kilo? Dagan di jalit kasagingan. Unsa dayto nay? Kapadas mo sin kanimo. Nahumok-humok na basa dito pa kang hilin. Hilin. Adi. Thank you so much, mother. Ang kamok saging, yung saging mo ipakaon na ho, mga kamuti saging. Kagaw sa kadawin da. Ang kanyipon. Kao sa pagkapre. Kaya ko. Ay gusto ba tong bukbukon? Pagkapuro galero. Bukbuk ako lang. Karon, tirang ka na. Dagko man ni. Nabautan ko runay. Ano naman? Nangakoy man ko. Butang ni. Ikat. Ano pa? So, imo yasa man ni Manong John. Tanugan. Tanugan. Og hinog na. Yan magtanom. Tanom. Ring tanugan pa rin na ho. Kuno. Ha? Tanugan rin na ho. Okay. Imo na. Ako na. Ay, salamat. Ba? Thank you, mother. Kari una ning mahinog. Una na kay kut man. Kumbati na ni. Hello guys, human ako ng ahoy, human na pod ko, naghatid ni Lexi ug ni Aliana. So karon diyan na po ko daris ubos guys, kay nag likos ag mga gulay ug ni dagko na magpatula. Ag batong kay giharbisan man ni ron kay gi utan. Ag patula na piyang gitan na ug na nabay ma-harvest. Hala? Uwan na? Nanaiwan guys. Kuan, nahaman ako pangahoy guys, nangahoy ko kay wa na may ikasunglod. Ja ingon rabag na ko ni bagjo, sa maluoy man kong nanay mo ngahoy atus babaw man ako na ramay pasulabig pangahoy atus ibabaw. Kay di mo silbig sinanay may mangahoy kay maligid adtong bakilid. Wa pa day guys, aran daghan ra ba di ay di si bunga guys. Pero gagmay paraman. Di pa ma sana di pa pwede mas mausik pa na. Sayang. Susunod adlaw na siya makuha. Napalagi daghang dagko sa kuan. Halagman ni hapit na. Napadaghang dagko sa batong. Ngagwa na. Madon na raman to guys. Duha ka sako ang na pangahoy. Kamis manang nag-uban. Gahapon man ta ko mangahoy ja kay ikan sa bako gahapon ha. Nakatug man ko gahapon pag maghatid ni Lexi. Ja karon naganggihatid si Aliana kay si Tiali busy man kay nang laba. Ang gihatid ja gisugo pag kung manang. Unja ko na puton ja alas 3 si Aliana ja si Lexi alas 4. Bintaha gajig na ay motor kay natay magamit ba. Mo nang sa katong nay sa o isawang nagbayad sa hang motor kada buwan. Salamat ka dun nimo ma'am kay bawa na jud kag kinsa ka Ginoo nay magbawas imo ang kamaadyo dari na mo. Salamat ka dun ma'am. Amping diha kanunay sa Germany. Dako jud kalipay na nga naay nag-support na sa hang motor kada buwan. Hala, rang lamia majig bunga guys. Kaya rang daghana, tanawar ko ninyo guys. Gagmay para man si Jama nang di mailhan. Na guys.
Sige pa si Jag pamuwak. Kamulo pang pamuwak. Na. Grabe bunga dani sunod adlaw. Di na ni maato. Lami si Jag kay tambok buyag. Kay giabunuhan ni siguro ning nanay. At ang kuhaan ning lang kay guys kay wa narabatay mas gamit. Medyo nang di maglisid ko. Ako ra ba jay magdengag kada buntag sa jo. Og di ko makamatag sa jo guys. At kan ati ani magpuli-puli ni. Mo nang ato ning tigumon kay sayang na narabay uwan. Bawg tinuod batong bagyo lang giingon ipalajo in taon mis bagyo Ginoo. Kay kuwang patuhang kahoy. Pila ra ba pud to. Lisod mga huis ibabaw guys kay bakilid. Hindi mahadlik pugkog na ibaki og na has. Hindi rapod guys kay na kuan. Uwan pasidlon sa nas tatay. Naiuwan tay! Di ami batang arang kagwapo. Ala? Ngado mandam. Ngado lagi. Mawa na ko. Ay magimong iPhone 15. Sabi sa iPhone 15 debe. Nga, isang iPhone 15 ni Dalton. Hello. Kaya kong tinuod gani ha. Guwapo si iPhone 15. Kayo ka magloko. Ala, ito yung iPhone 15. Katawa. Ano ka din? Nakating gilid? Ay, huhu. Hi guys, di ami bata. Nagdag iPhone. Pinuta to, pinuta. Nanay lagi kuno, taga isija. Ikaw na muna ako. Naudam Ito ni pakita na mula ko. ang bata, wala ka itun. Tawa lagi. Ay, dang nanay. Nay. Ito ba sa bahak? Ay, ala. Nitikitan man ng raso. Ay, hindi away ka ni Ate Inche. Lagi away ka ni Ate Inche. Uy, sus ko Ginoo. Ni sus ko. Uso ko man. Ay, sus ko giigang lagi di ay. Agtang ni paningot naman. Nagagtang ni kalakay to. Ala. Ito. Tagot niyo mga ipipitin ha? Tagot na gani. Ito na ay, kuminom sa kuwan. Moinom si nanay. Moinom og tubig si nanay. Lakaw nanay. Karjit ranay. Moinom. Uy, matatian. Hindi mong iPhone 15 to, nagbugot-but. Hala. Yat! Para utot yung nanay hilin to. Hindi mo papagal. Ayan, kita ang tatay. Saan ka? Ulo-ulo. Maglatos ko no. Wala maglatos mo ko. Di manggod. Di manggod. Pinangga manggod ni. Ala ni hangin. Ala na ihangin kuha tatay. Ayaw. Ayay. Na tatay, nagduwa na ba ko brani Aliana tatay? Ikaw mo hila. Maigo ka. Pasko na diton. Malisang nakagpabuto iton. Ay, pabuto ito lusan. Hmm? Paano to? Susil. Buto, pabuto. Nababay guys.